maunin tay mga kanang ino na to mga ka-forzang panahon ni nga uban kay magmalipayon uban magmagulanon, so daghan kini siyang mga dala kining adlaw nga Biyernes mga kaigsunan. So kamo kumusta man ang inyong adlaw nga Biyernes, malipayon ba mo or magulanon ba mo? So kini atong tukion karon or atong hisgutan karon kung ngayon ba kuno balikan ang mga ex mga kaigsunan, kay daghan sa ba na to mga kaigsunan or mga ka-forza ang ino na tong naglibog yun or daghan sa tong mga ka-forza ang moingon nga dili na kuno angay balikan ang mga ex. So kung kamo para ninyo angayan ba na tong balikan ang atong mga ex or magpabilin ba ta nga kanang magmalipayon lang nga walay ex or uban pa. So kamo sa inyong kaugalingon, kumusta man mga kaigsunan? Hi Sir Reynald Andales, congratulations, more years ninyo duha ni Ma'am Debra Andales. So hopefully daghan pa mo katuigan sa inyong relationship. So mao ni mga friends, mao na itong pangutana karon kung angayan bang balikan ang mga ex or mag-move on na gyud ta mga ka-freza. So man itong tukion or hisgutanan karon gabi una. Pwede ra gyud mo kanang padayag diha sa inyohang. Pwede ra niyo i-text kay ato ra nang basahon kay namo koy na dawat diri mga ka-freza. Dunay nagpatambag ba, dunay nangayo og kanang panahom, ningon siya nga kanang may adlaw nimo weng kanang mga ilang ko gamay nimo nga panahom. So ningon siya nga kanang angayan ba kuno na kung balikan akong ex, kani akong ex mao ni akong gigugma pag-ayo but na ako'y uyab sad karon kining maong bayhana kay nahigugma ko sad niya pero lahi ra gyud sa akong ex kay kakong ex wala pa man mi nagkabulag gyud. So wala pa may nagkabulag anya daghan pa siya kung mga what ifs kung magkabalik ming duha. So mao na iyahang gipangayuan no kung mabalik ba siya or iya bang biyaan ang iyang ex. So mo ni atong liliunon mga kaigsunan, mo ni atong tukion kung angayon ba niyang balikan ang iyang ex or angayan ba niyang biyaan ang iyang ex. So kanang mo ni ato ning tan-awon, ato ning tukion kung angayan ba iyahang ipadayag ang iyahang gibati nga to sa iyang ex or mag-move on na lang siya biniyaan na gyud sa hingpit ang iyang ex. So si Sir Reynald ato ni pangayuan kanang og panahon si Sir Reynald kay pila na mo kay years sir. Tagtaod na gyud sila si Sir Reynald ni Ma'am Debra nga isip man nagtiayon. So para nako kanang depende gid siguro na sa feelings ba. Pero kay according sa usa sa ako mga friends, hi Jaber, Jika, according sa isa sa ako mga friends, ano siya, kanang dili mo ginaangay balikan ang ex kay kanang ex ko na kuno na kanang bawag sa kuan pa basura na kuno ng ex kay ang kanang ex bisan pag imo nang pasayloon the same ragud kuno na gihapon padayon ragud gihapon ng same stories ra kuno gihapon na kung sinitabo niyo sa una maura kuno gihapon na karon. So wala ra gyapon na kalainan. So para niya dili gud angayan ng balikan kanang mga ex kay kana kuno mga ex dili daw kuno na maghatag og kanang kayuhan. Pero para nako siguro magdepende gyud na siya mga ka-freza no, mga kaigsunan, magdepende gyud na siya kanang ato istoryahon kung ex kay ngano man example kung sa imong ex kung wala pa mo nagkabuwag gyud sa hingpit, kung sa imong ex na wala pa day naa pa day moy kanang istoryahonon or ingno na tong kanang do na pa moy need pa day kag closure, pwede man na nimo i-closure. Pero libog sa no kung angayan ba kung balikan ba ang ex or dili na. So ikaw Jaber, unsa man imuhang panahom, angayan bang balikan si ex or kanang si ex is ex na gyud, dili na gyud na siya mahimong karon. So si ex pass na, dili na siya mahimong karon kay do na mo mga higayon
nga example, doon na daay mo nagkabuwag daay mo tungod sa mabugat nga rason. Unya at the end of the day, ningon ba sila nga ang tao deserves na siya og second chance. So ang tao deserves na siya og kanang ingno na tong hi ati tata, ako invite si ati tata. Ati tata, akong i-add sa ati tata ha. Kaya atong ko mensahe si ati tata kon unsa sad iyahang panahon. Kung kanang kinahanglan bang i-accept si kanang ex or dili. Ati tata, thank you so much. Thank you so much ni ati tata nga gwapa nga sexy. Salamat kaayo sa early gift. Layo pa kong birthday but anak ko'y gift ni ati tata. Thank you so much. Unya hi di ay ni Nolichin. Bergado Apog. Okay, atong makauban karon. Si Decime Padilla. Oh, dili siya di man madawat si Decime Padilla. No answer. Sige. Love is sweeter in a second time around baya. Ingon si Ma'am Darlene Valencia. Hoy, ayon sa Denny Marites Abanit. Bitaw, mao mo gina mga kaigsunan. Kung deserve good day niya nga makadawat og second chance ngano imo pa man na siya nga kainon tong dili ni mga tagan og kahigayunan. So, pwede maguna siya nimo mga tagag kahigayunan. Di ba? Dili gid ka makasodes. Ano kaya ang problema nito? Actually, ako tay ipasod si Decime Padilla kay para malingaw ta. Hi, pwede te. Ingon si Chaison. Pwede ko no. At pwede ang unsa, pwedeng balikan si ex? Ingon si Chaison nga pwede ko no. Okay, ato makauban karon si Decime Padilla sa CCTN. Og sa banat niyo side Decime, mayong Hello? yes, mayong gabi Decime. Kumusta Hi sa atong mga nananaw karon des. Sa atong kauban karon si Decime Padilla mga kaigsunan. Okay, des. Decime, Sa tong topic, andyan ka ba Decime? Ang gabi Decime. Ingon si Maritas Abanes, kung love jud niya si ex, di lang sa mag-uyab-uyab kay unfair sa present tagan og second chance. Oo, mao ba? Decime? regarding Yes, Des. depende Murag dili ka maklaro Decime. Ako kang balikan Decime ha. Akong balikan si Decime karong tadtaod mga kaysa. Yes, Des. enabler ko. Kana yeah, blurred ka gamay pero imong ikasulti Des. Decime. Anong masasabi mo Decime? Okay. Okay, go Des. Wala, dili ka maklaro Decime. Sige atong balikan karon. Matod ba ni ati tata nga gwapa nga sexy? Depende man gud na wang kung in love pa ko makigbalik jud ko wang pero kung wa na jud pagbati dili na gyud nako balikan bitaw sakto sad. Kanang sakto bitaw no ngano kung ang kagahapon na dili na ang kagahapon mahimong karon char lang bitaw mga ka-Firza. Usahay good kay ang ino na to mga kaigsunan. Doon na pa manggoy, lisod magod kay doon na manggoy mga ex, mga ka-Firza nga magdahom sila. So kanang ex nga usahay nagtuo ka
nga kanang kay ex na nimo, friends na lang ta mo, pero lahi iyang interpretation. Lahi iyang interpretation kay nagtuo siya nga nakig-friends kaniya, imo na siyang imo na siyang kanang ikauban, imo na siyang dili man gyud na dapat mga kaigsuonan, di ba? Kay ang ino na to example no, dunay mga ex nga magdahom sila nga uy ginakig-friends na nako kanang makigbalik na nako, lahi na ang ilahang pagtan-aw, lahi na ilang paglantaw, which is kung friends lang wala pakapin, di ba? Kung ex lang. Pero no, ang uban kay di man mga ka-first. So, astilan, gikan nasakitan niya, mobalik na pod sa agi aron masakitan. Da, ikaw na gyud Rex, anya kumusta man yung pagbantay di aron Rex? So, ato ning aktong ikaan niya ni si Rex kon. Unsa sa iyahang ikasulti. So, mo ni no? Hi day ni March Konag Pabular. Mo ni mga ka-first. Ingon si Rex, unsa astila. So ato ning kuan si Rex, ato niya ni siyang pangutanon kung unsa sad iyahang panahon, kamatud pa niya kung niagi na wa nay balikay, so meaning wa nay balikay Rex. At ana gyud wala na gyud kunoy balikay. So ato ibalik si Dismay, ato i-try konektar ang atong linya sa atong komunikasyon ngadto di Dismay Padilla. Balikan, kung dili. Kung i-end na ang contract, end the contract na. So, kung human ang kontrata. Dili kay balikon pa ang kontrata niya. Same story sa ako ang, yes, Desiree. So, si Desiree Padilla, mga kaigsuunan. Ato aning tan-aon mga ka-first. So, pwede ra gid kay mo ha? Pwede ra gid kay mo makig-storya. Pwede ra gid kay mo So, Rex, mayong gabi kanimo dia. Yes, Rex. May gabi kanimo Rex. Ayan bang balikan ang ex or dili na? Ha? Kuan, kanang depende sa sabot. Unsa depende sa sabot? Unsa depende sa Kuan, sabot? gikan nakasakitan unya. Gikan nakasakitan gani unya karon kay nang makabalik na sa ex aron sakitan sa kalit. Ningon mo kung sila kung makibalik kuno ka sa ex. Ingon sila kung makibalik kuno ka sa ex, kuan na kuno na tamis la kuno na ang sunod. Sakto ba? Dili kay depende kay na may ubang nga sitwasyon lahi ang kuan. Dili ko agree ana kay kanang inang ano na may nga sitwasyon kanang akit ang sitwasyon nga pas nasa ang uban nay chance ang uban yun. Panalitan mahangyo siya nimo gyud nga mahangyo lobo siya nga. Kuan nag-uy ka nang taga ikog chance ba ana? Di gyud ka mohatag. Ay kuan kanang pwede friend na lang. Ha? Kuan ang uban. So mabalik-balik na gyud na. Deserve Ang second pagkig. deserve So So meaning direct ang desisyon nimo mabalik-balik di ay. Dili gyud. So meaning Kanang lagi mohatag og second chance pero friend na lang. friends with benefits. Friends with benefits? Dili. Unsa man? Siguro Unsa dili? friend with okay. Klarohon ta ni Big unsa man gyud?
Ato subayon Kuan ni walay subayon na friends lang, tagsuya. walay benefit Ha? kay Okay. Siguro na imong asawa na ato sa ni skupano mo nang ato sa ni padangat ni ato sa ni padangat ni Attorney Nelson Padilla. May to kay expert to siya. expert sa relasyon na ito. Alright, salamat kayo Lexi mo panahon. Bye-bye. Thank you. Yang ipadangat so ni Nelson Padika. Nya matod pa ni May, depende man gud na if third party ang reason sa pagbuwag ninyo sa imong ex, why not give up another try? But if third party na gani na, never mind. Kay if nag-cheat siya nimo before, mabuhat gihapon na niya bisan makigbalik siya. Uy, cheater always cheater gina no. Hi ni Madam Sky Min Chavez Gulapa. Hi Shirley Min Chavez, maayong gabi Madam. Onya, dili na Madam ingon si Sky Min Chavez Gulapa, dili na gyud pwede Madam. So mo na no, naiingon pwede, nay mo ingon dili. So ingon si Decime kun ang reason kay sa pag-cheat kanimo tungod sa kanang third party, nganong balikan pa man na, nganong tagaan pa mag-chance, di ba? Pero ang reason kay, what if kung ang reason ka sa inyo sa panagbuwag nimo sa imong ex kay, you choose sa kanang gusto sa imong pamilya nga biyaan nimo siya. Unya, but despite na nadako di kag feelings niya. So mo na no, you have to choose between family or sa imuhang boyfriend. Unya, diba kadaghanan labi na kita mga Pinoy, mas mo-choose pa man kita atong pamilya nung ka sa atong uyab, atong girlfriend, boyfriend, mas mo-choose pa man kita anak, labi na atong maingon na inyong mga parents nga. Uy, ayaw na, kay dili na pwede, maingon na yung parents, uy, di na pwede, kaya na daghan kay mga story. So mo na, magpili good ka. So para nako mga ka-Ferzan, kung dunay kahigayunan, kung depende sa rason, no? Depende sa rason kung kanang ikaw na magyud, ikaw tao, ikaw person, ikaw na magyud makabalon sa ano pagtimbang-timbang no, ang kanang mga rason or mga ino na tong kanang ino na tong panahom nimo sa imuhang ex, ikaw ra magyud makabaw kung kaning imong ex imo ba ang ngayang hatagan og kahigayunan or chance or dili na, or imo ba kung imong i-choose kung angayan ganan ba kang malipay para sa imong self or dili ana, kung kanang naragyo na sa person, naragyo na sa tao kung ansaon niya pagtimbang-timbang ang tanan. Kay kung pagkigbalik nimo sa imong ex unya kanang daghan man kay na mga aspeto nga imong tutukan kung unsay reason nga nung nagbuwag mo ana, kung what if kung imong hatagag chance, what will be the next ana ba. So naaragyo na nimo, naaragyo na sa tao kung unsaon niya pagtimbang-timbang ang iyahang panahom, iyang kahigayunan, iyang time sa paghatag ngadto sa iyahang boyfriend or ex-boyfriend or ex-girlfriend. So kanang ikaw ra gyud makahibalo kung unsaon nimo pag kanang ino na to pagtinamban, pag huna-huna ang kahigayunan sa inyong relasyon. So kanang either mobalik ka sa imong ex or dili, naara gyud na nimo tanan sa usa ka tawo, naara gyud na niya kung unsay iyahang kanang pagabuhaton. Hi Ria Kaizon, wala lagi kaday. Unya naara gyud na niya tanan kung unsa iyahang mga gustong buhaton sa iyahang self, either malipay siya, mag-uol siya, wala manggoy tao nga makapugong nimo kung unsay imong buhaton sa imong kagalingon. Although na ay mga tao nga pwedeng maka-advise nimo na makasulti nimo, but at the end of the day ikaw ra gihapon ang makadesider ana kung imo bang balikan imong ex or dili ba nimo balikan imong ex, or imo bang hatagag higayon imong ex or dili ba nimo hatagag higayon ang imong ex. So mo na kanang dili ko kaingon ni ayog baliki, dili sa ko kaingog baliki, but akong
ihatag nimo ang kahigayunan to choose kung mubalik ba ka sa imuhang kanang ex-boyfriend given sa mga naagian ninyo. Ikaw may nakabaw sa senaryo ninyo duha, ikaw may nakabaw kung sa inyong mga giagian sa inyong panag-uyab. So wala man ako personal dili ko kabalo kung unsay dagan sa inyong relasyon sa dang kamo pa. So ako rin masulti nimo, ako itro pagbalik nimo ang challenge kung unsa imong desisyon nga ihatag sa imong boyfriend. Either balikan ba siya or dili kay naari gyud na nimo ang tanan. So mo to mga ka-first, salamat kayo sa inyong pag-uban, salamat kayo sa inyong pagkuyog. Unya, see you next other time. Thank you kayo kaninyong tanan. Unya, happy weekend. Bye-bye.